Siko pangusa ka 36 anyos nga lalaki human nangilad ug nakakuha og dakong kantidad nga salapi sa usa ka butika sa Barangay Linaw, Talisay City. Sa irantang detalye sa report ni Fem Ridumabo. Nagtingkagol na sa prisuhan ng dinakpan nga mao si alias Albert, 36 anyos, nga molupyo sa Barangay Linaw, Talisay City. Samtang ang 46 anyos nga biktimang si alias Maria ang tigbantay sa butika, maoy misang atog reklamo batok sa dinakpan. Sa investigasyon sa Talisay City Police, nasuta nga nagpa-cash in og 50 pesos ang suspect. Tungod kay kailaman og suki na ang suspect ug ang tindira, nisalig ra ang tindira sa suspetsado. Nagpa-cash in ang suspect sa ang online gambling gamit ang QR code. Nga matud pa niya 50 pesos lang ang kantidad nga gi-generate niya diha sa QR code. Nahitabo kini niadtong Miyerkules sa buntag. Apan dihang gi-inventory na sa pagkahapon, diha na nabantayan sa tindera nga nahanaw na ang 50,000 pesos nga pundo ug nakita sa transaction history nga gipadaki ni pinaagi sa pag-scan sa QR code. Tungod sa pagsalig pod sa gabantay, kay sige na lang nga magpa-cash in dito. Under the guys nga magpa-cash in sa 50 pesos, gihatag niyang 50 nga gipaskan tong QR code. Not knowing to gabantay nga 50,000 day ang gipaskan nga QR code. Nagduda ang biktima nga si alias Albert ang suspetsado kinsa nasikop kini sulod sa internet cafe nga gaduwa og online gambling. Nakuha gikan sa suspect ang cellphone nga dunay app sa usa ka online gambling o ganaa pa ang 50,000 pesos sa account niini. Apan iyang pagpasabot nga wala kuno niya matuyo kay nasayop siya pag-type dihang gi-generate ang QR code. Pag-type pa dalawang pag-type ba? Huwag ka ba na napipiki nito? Tagbilag release for yung pagpakasyon. 700, 50. Ang problema lang kay ang naload nga 50,000 is dili ma-withdraw kay murag nalock diya sa scatter kay murag something murag nalock ba kay nang iduwa gid. Gidakop kini sa mga tanod ug gi-turnover sa Talisay City Police ug kasong theft ang gipasaka batok kaniya. Samtang tambag ni sayon sa mga adunay negosyo may labot sa mga electronic wallet. Pahimang no lang no labi na usog gyud kay karon kini negosyo nga magpa-cash in, magpa-cash out ani mga online na money transactions. Sa kanon nila magbabinentayon ta kay di ta kabantay nga usahay nga ipaka-scan day o nga mga QR codes dili sakto sa amount nga gihatag, and then dili ta magsalig nga ato ang transaction is usual lang ato ang transaction. Layo lang pa sa ilo. Wala na ako tayo agad. Uban ni Godfrey Relien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.